Guys, kita na kog limon. Limon nga kuan guys. Punuan gis limon oh. No. Punuan as limon. No. Ha? Yelo. Kawan nilo. Kini lagi oh. Morning limon. Oh, murang ma. Katong yelo ba dyan no? Ha? Ano yelo? Oh, to. Wala, nangalata na wa magi. Wala gi pang kono. Oh. Muna siya. Oh, suwa, no? Oh, suwa. Milon gyud. Limon. Wala suwa sis brother. Kamang suwa. Babaw. Ay mo to'y suwa. Uy, suwa. To, suwa. Ito ay suwa. To ang... To'y suwa. Nay suwa. Na din eh. Kunya. Ina bro John nga. Tungod kay... Guys. Oh. Nakuha na reschedule ang kanina. Na reschedule among talk karong hapon na. So giganahan po may kinaabot man po mi sa nindot kay balay sa among igsuon. Wala nagigamit. Oh. Niami dinhi guys. So kung gusto kag kanang mga nindot nga tanom, mga manok dito, to mga manok guys oh. Mga tanom nga bisan unsa nga klase. Dinhi ko kitag manok guys nga nay mga kulot ug buhok iyang manok oh. No to manok oh. Na mga manok oh. Oh nindot kay guys oh. Mga kuan. Ni ay mga klase-klase nga tanom. Oh. Dinhi. Kung gusto kag isda guys, dagko na oh. John, daw. Kaya ba? Kanos ba? Payas. Dia di isda guys. Na isda nga mga kuy. Uy, man good. Wala gibiyani niyo sirak ha. Wala gyud nakita sirak. Mga 2 kilos namang usa ni oh. Oh. Mga 2 kilos nang usa, no? Unsa kay pagkaon ning isda ba? Feeds. Ay feeds ni. Ang usa ni mga makaon pud nga isda ter. Ha? Makaon ni? Kuy, mga kuy nga dagko. Pero kilohon mahal siguro ni nani no. Tilapia. Nay, tilapia. Nay mga manok. Ang manok din he mga kulor itom unya murag kuan. Unsa man ni ilang uy limon, mahal ra ba ning limon? Mao man itong himong isagol sa Dios, limon lime ba? Mango, i-video ko diri. Taas ilay na pud na, taas man gyud na.